Ayo! Nga na magsigit-singgit man og mga iyo. Wa mo gud ni singgit. Magsigit-singgit man hinoon nga di man tabungol. Namoy Xerox diri te? Pila man ka Sandrox? Xerox ba, Xerox? Sa ipagtuon mo sa mga tindahan. Buti ka? Kay naay detox? Hi! Oh, ngano ka makring nang hupaw ka man? Nagmahay lang ko tiban. Apply kag tindira, gwapa pangitaon. Apply kag promo, gwapa ang dawaton. Unya, gwapa man ka. Apay lagmid. Marag hapon, o gwapa kang helper, kamangon sa agaon. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita lagkay mo yung mga nino. Agay! Lisod na babalik ko ng baha. Paingon sa bukid. What's the style? What's the style sa imong mata? Magbuhag na ta. O pag-iipon mo duha sa imong kabit. Di mo gud mahimo kay naman siya bana. Ayaw ka pala kasi yung bana. Kaya ako man nag-iya niya. Ay!